Higalog igsoon maayong buntag kanatong tanan. Adlaw nga Miyerkules, July 14, 2021. Malipayon nga pagbataan nining buntaga uban sa mga panalangin sa grasya ug kaluoy sa Ginoo nga hangtod karon nato ang na-enjoy. And welcome sa tong online daily devotional. Sa gihapon kini ang inyong ubos nga lagad karong buntaga, Pastor Ranz Abuna. O aniya na sab kita sa tuang another episode sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. And please, I am requesting everyone to pray for our internet connection na walay mga kakulian. And ako usab din nung pasalamatan unas tanan at nato nga makaigsunan from Digos Missionary Baptist Church nga paray nga nagasuporta sa mga pagampo. Og salamat usab no sa tanan nato nga mga avid viewers from abroad, sa mga kaigsoon nato from abroad, and above all sa ato ang A Journey with God family, ilabi na sa mga visitors ug sa tanan no nga kanunay naga-share. Daghang salamat tungod kay right now we are now approaching to enter no sa ika 800 nga followers, and usa na siya kadako nga kadaugan sa Journey with God. Unang from time to time no dunay nadugang, and usa na kapag pasalamat nako sa Ginoo as a leader nining maong online ministry. And of course ako usab nga pasalamatan ang tanan nga mga nagpray para niini nga makapadayon, makalahutay luyo sa mga daghan kayo nga mga challenges ug sa mga kakulian, ilabi na sa technical problems. Hapit na ta maka-change og location, and probably maghimo ko og mga post no para sa ato ang change of location. Paningkamutan nato nga dili lang sa gihapon no maka apekto ang ato ang pag-change of location sa ato ang daily devotional, ma-provide ang ato ang connection. And of course sa tan nga niya karon ako ang i-recognize ang matag usa. Mayong buntag to Sister Sheila Sumatra Chuza from Kanoya, Kagoshima, Japan. And to Sister Rose from Kapalong, Davao del Norte. To Ma'am Nene Villan. Good morning diha kanimo Ma'am Nene from Kuwait kung wala ko na sayop mo or Saudi. Kay Ma'am Chloe, good morning to all, especially to you Pastor Ranz. God bless you always. Thank you Ma'am Chloe. Sir Elvis, magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Luzon. At maraming salamat sa pag-tune in. Kay Ma'am Tess Kaalim no, na Kanilaw from Magalang, Pampanga. Good morning sa inyong lahat dyan. Kay Pastor Alan, magandang umaga sa iyo Pastor. At sa buong pamilya. Kay Ma'am Jocelyn Carlos from Tokyo, Japan, no, sa Yokohama. Good morning, no. Ohayo gozaimasu. Sa tanan nato nga mga kaigsoon diha. Kay Ma'am Jenny Kaalim usab nga nag-tune in karon no. Ohayo gozaimasu. Diha kanimo Ma'am Jenny. Og sa tibok Tokora family. And hello Ma'am Shelo. Thank you sa pag tag sa imong friends Ma'am Jo ha. Ma'am Shelo, good morning. And kay Ma'am Nini Villan, good morning everyone watching from Doha, Qatar. Alright, from Qatar. Si Ma'am Nene gikan day siya sa Qatar. Hello Ma'am Nene, good morning. And kay Sister Melanie no, sa muang mama from Davao, good morning diha kanimo Sister Melanie, ang Ginoo magapanalangin. And before pagid nako no sugdan no to formally start sa to ang devotional. Ako lang ning i-elaborate gamay unsa ning stars basin matingala mo ha. Unsay naa sa stars? Actually, we are now eligible no to receive stars as a support no. Depende ra na sa inyo ha kung pila ba ka stars. Pero dili ni siya nang warta naman ni si Pastor diri oy online ministry ra makaani basig ana tong thought ba. Actually ang kining stars para gid ni siya sa ministry no, para ni sa improvement sa tong mga gamit, sa mga technical nato nga mga gamit. This is one of the purpose. And of course ang kanang mga stars nga i-send sa tong mga kaigsunan dili po na siya moabot sa mosulod sa akong bulsa, labi na sa ting COVID karon no. Isa ni siya nga ako ang pamaagi nga kana bitawng natay mga kaigsuonan nga gipang COVID, at least financially ginagmay lang good o man ta nag focus sa mga dagko gyud nga matabang. Kung pwede ta makatabang og dagko, why not? Pero this is one of kana bitawng way nga maka-help ta no, makatabang tayo labi na sa mga infected sa COVID nga mga families. Muna nga basin matingala mo ha,
nanagiday no kay kasagaran baya nga mga panghunahuna karon basta online ministry pangwarta gyapon na no na wala talaga pangwarta diri sa mga tao. Ato alang na improvement sa tong online ministry and of course naapoy ginagmay nga matabang ang A Journey with God sa mga in need no nga mga tao. I love na sa itong mga kaigsunan. And anyway, no, mayong buntag ka na itong tanan. Ma'am Jos, thank you so much for tagging your friends. Good morning, Ma'am Linda Manuel. Good morning to Ma'am Leon Lin. Hello, Ma'am Leon Lin. Good morning. And to Ma'am Eva. Hello, Ma'am Eva. Good morning diha kanimo, Ma'am, no? Kining kanang kabalo na gyud ko basta ingon ani ang sulat no sa pangalan si Ma'am Eva na siya kay friend sila ni Ma'am Jo. God is good. Happy birthday sa akong youngest daughter, Kyle Casey na kanila. May God bless you always. Love you langga. What a sweet mother. No? Good morning diha, Ma'am Tess. No? And happiest birthday sa youngest daughter ni Ma'am Ma'am Tess Marino. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo, Sister Kyle. And daghang pang katuigan nga imuhang ma-enjoy ay imong pagpagamit diha sa atong buhi nga Dios. And more years to live. No? Sa kaayo sa Ginoo siyang grasya. And of course, ang imuhang future nga career nga hatagan og provision sa Ginoo. Eve, sorry ma'am ha, Eve, di ay dili dahi Eve. Eve, thank you Ma'am Eve sa pag-correct. Okay, good morning once again. Pre-request na ko, Pastor, nga mag-okay ang results sa akong check-up karong adlaw. Salamat, Pastor, sa pagtabang og ampo. Thank you, Sister Sheila, sa imong advance prayer request. Later, ako na siyang basahon og usab. Alright, so, again, ako ang hangyoon ang matag-usa no nga mag-andam sa inyong matag-usa ka kaugalingon. Prepare imong Bible, i-prepare ang imong notebook or unsa imong tibok nga pagka ikaw imong kaugalingon andama kini. And samtang imong giandam imong kaugalingon kung mahimo itag imong mga kauban, mga kaila, itag or i-share ni nga live ngadto sa ilaha or pwede nimo i-share sa imong wall para ang tanan nimo nga makahigalaan makadungog ug makabalo niini nga mensahe tungod kay this morning it is a very important topic nga ato ang tun-an nga makatabang sa matag usa ka kinabuhi sa tao. Okay? So stay on the line and stay connected. Let us hear our motivational song, no? Ang atong theme song nining mga ministry. Ato ang paminaw ng usa ka awit entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan, muabot man
kusog ug kalipay ko. Alright, higalaw gigsuon mo kadto ang mensahe sa awit karong buntaga. Usa ka pagdasig kanatong tanan sa gihapon no, it is what we call motivational song tungod kay kining mga ministry or ikaw mismo sa imong kaugalingon may matawag na kalahutay ka karong buntaga tungod sa grasya sa Ginoo, sa kusog sa Ginoo. Unang ingon pa sa awit bisag unsa kuno kalayo sa langit, ang gugma sa Ginoo niabot gid na sa tanan og natagamtaman gid na sa tanan. Di man nato makita ang Ginoo face to face pero iyang presensya kanunay ginato na nga mabati. Bitaw na ang yung pang Biblia in Hebrews chapter 13 verse 5, I will never leave thee nor forsake thee. It is a very common and a very useful kayo nga verse nga nagapa-remind sa atoa that usa ka saad sa Ginoo, no? Usa ka saad sa Ginoo nga dili gyud mapakya sa matag usa. And of course, good morning kang Brother Olimor Banak, Sister Sheila, Sister Irish Joy, good morning. And sa tanan nga niya karon mayong buntag. Sister Maria Linda Sarsi, good morning diha kanimo uban sa kay Pastor Sumay. And sa atong YouTube channel, like we have viewers usab no, na actually live punta karon sa atong YouTube. And without any further ado, ato aning sugdan ang ato ang pagtuon sa tuang devotional. And kung naa kay Biblia karon diha sa imong nahimutangan, hangyo unti ka nga imuhang i-open imong Bible diha sa Book of Ecclesiastes. Okay? Ecclesiastes chapter 3 verse 17. Ecclesiastes chapter 3 verse 17. Basa na to sa tong screen. Pwede po di mo na siya basahon sa imuhang Bible nga na gunitan karon or imuhan nang i-mark sa imong Bible ha. Chapter 3 verse 17 sa Ecclesiastes. Kung basahon ingong padinhiya. I said to myself, God will bring into judgment both the righteous and the wicked, for there will be a time for every activity, a time to judge every deed. May God bless upon the reading of His holy word. Pag-ampo ta. Ginoo nga labing gamhanan, dako Lord among pagpasalamat karong adlaw, karong buntaga nga may mata kami uban sa kalipay ug kadasig sa kadagaya sa imong grasya ug kaluoy. And we even thank you Lord for keeping us always safe sa tanan namo nga mga paglakaw, sa mga trabaho, sa mga negosyo. Labaw sa tanan gipasalamatan kanamo nga imong giampingan sa tibok gabi sa mong pagpangatulog. And of course Lord, pasalamatan usab kanamo sa another opportunity and privilege that we can worship you in spirit and in truth through this live devotional. And panalangin ang matagusa nga nagapaminaw karon. Lord, bisan pa man sa mong mga kaigsunan sa abroad, para sab ka magapanalangin kanila. Gihangyo nako Lord, ikaw magahatag kanamo og lingit nga kalam og kahibalo samtang among tun-an ang imong mga pulong. Nagahangyo sab mi sa imuhang pagpasaylo Ginoo sa amoang mga kasalanan diha sa pulong sa buhat ug sa nahunay. Mo kami nga takos o Dios nga magaduol diha kanimo pinagi sa mga pag-ampo bisan pa man. Nagahangyo sab ko Lord nga ikaw mag-purify sa mong mga huna-huna, magahinlo sa tanang lama sa mong kasing-kasing. Tagaig igo Ginoo nga kaalam ang matagos sa kanamo in the very simplest way amo ang masabtan ang imong mga mensahe. And even to your humble servant nga pagagamiton itugot nga ang mga pulong nga mugaw siyang baba o Dios kini nagagikan kanimo. Dugangyo sab siya Ginoo og langit nga kaalam ug kahibalo nga diin dili siya makalapas ug di niya mapasipadan ang imong mga pulong mingon man gyud Dios ang imong balang espiritu. Tabangi ang matagusa kanamo, among isalig kanimo ang tanan, ang mga pagtulunan karon nga kabuntagon in Jesus name. Amen and amen. Once again, maayong buntag kanatong tanan. Time check, 5:32 na sa kabuntagon. Now, as what you can see diha sa ato ang screen, makita man gid ninyo. Our topic this morning talks about the value of time. Pag may tag value, of course, it is the cost. No? Yes, Ma'am Jocelyn, mangangaral. After sa Proverbs yan. Good morning kang Sister Juji Bualan. Okay. Pag may tag value of time, it is the cost. Sa Bisaya ni siya, bili. Sa Tagalog, halaga. No? Ang halaga ng oras.
ang bilis sa imuhang oras, no? Or the cost of your time. Giunsa nimo paghatag og value ang time. Gani kung imuhang basahon ang previous nga verse sa Ecclesiastes, no? Actually nag-start ni siya sa Ecclesiastes chapter 3, no? Ato ani siyang basahon from chapter 1 para masabtan nato pag mayo giunsa pag-emphasize, no? Giunsa pag-emphasize diri ang kini ginatawag nato og oras or ang time, no? Basahon ako ha. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 hangtod ni siya sa verse 11. Pwede nato ni siya basahon hangtod sa 17. At least ato lang ni siyang kuan og thoughts ha. Dili nato ni siya isa-isahon gyud kay maabtantag siyam ani tungod kay taas man ni siya. Ato lang is i-summarize nato unsa ang mga pagtulunan nato makuha dinhiya. Okay? Ingon pa sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to following verses. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck up that which is planted. A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. A time to cast away stones and a time to gather stones together. A time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to get and a time to lose. A time to keep and a time to cast away. A time to rend and a time to sue. A time to keep silence and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time of war and a time of peace. What profit hath he hath worketh in that wherein he laboureth? I have seen the travail which God hath given to the sons of men be exercised in it. He hath made everything beautiful in his time. Also he hath set the world in their heart, so that no man can find out the work of God maketh from the beginning to the end. I know that there is no good in them, but for a man to rejoice and to do good in his life, and also that every man should eat and drink and enjoy the good of all his labor. It is the gift of God. I know that whatsoever God doeth, it shall be forever. Nothing can be put to it, nor anything taken from it. And God doeth it that man should fear before him. That which hath been is now, and that which is to be hath already been, and God requireth that which is past. 16. And moreover I saw under the sun the place of judgment, that wickedness was there, and the place of righteousness, that iniquity was there. I said in my heart, God shall judge the righteous and the wicked, for there is a time there for every purpose, for every work. Grabe no? Siguro kung imuhang isa-isahon dito kung giun sa pag-emphasize ang time, grabe, no? Ang tanan nga nag-exist ning kalibutan na it is because of time. We are not living in eternity because there is no time in eternity. Oh, walay magbuot dito, you are always free, no? Walay adlaw dito o walay gabi. Ang nakapahimo nga kana bitaw nganong nay adlaw diri nay gabi, nay udto, it is because of time. But eternity doesn't have time. Okay? Subot pasabot, ang kining oras or kining time nag-exist lang ni diri no? It is just a temporary. Because if we will be living in eternity with our Creator, there will no longer time, no? Wala na existence dito as a time. So diri lang ni siya. Ingon pa ni King Solomon, aduna kunoy panahon, no? Aduna kunoy time sa tanang butang. Okay? Kada ilang nagkarat akong headset. Alright. Atod pa dito aduna kunoy panahon sa tanang butang. Klaro dito a time to be born and a time to die, no? A time to mourn and a time to dance, no? Klaro man kaayo. Ingon pa dito a time to plant and a time to pluck up which is planted, no? A time of war and a time of peace. So, aduna siya'y panahon. Alright? Aduna siya'y panahon. Karon tungod kay aduna man siya'y panahon, considering nga ikaw buhi pa hangtod karon, how you value your remaining time diri sa kalibutan.
Yun sa nimo ni siya paghatag og value. Ngano man, ang value sa panahon wala ni siya nagmatter, no? Ang value sa imong oras wala ni siya nagmatter sa kining ginatawag natog katas-on sa imong pagpuyo diri sa kalibutan, no? Because we are all temporary here. We are just a pilgrim, no? Wanderer lang ta diri sa kalibutan. This is not our permanent home. Our permanent home, if anak ta sa Ginoo, we are already saved. Therefore, our permanent home is heaven. But if we don't have any relationship with the Lord, no? Wala tay tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Ato apong permanent home adto gid pod sa inferno. So, klaro. At least ato ang ma-emphasize daan ang duha ka destination sa tao. No. Karon, adunay aduha ka mga questions nga ato ang tubagon for us to kana bitawng to dig or to deep in kung giunsa gyud ka nato paghatag og value ang ato ang nahibilin nga oras. No? Kay usa ni siya ka kana bitawng realidad nga ang tao karon super duper ka kini bitawng confident okay ra batanon pa man ko taas pa kay kog panahon, it's okay for me to not to go to church. It is okay for me na mag-enjoy sa ko sa mga butang sa kalibutan. Total pwede man inog 30 years old na ko diha na ko magsineryoso pangalagad sa Ginoo. Or di ba, diha na akong madawat sa Ginoo at the age of 40. At least, no, diha nga mga panahon, pwede na. Pero karon batanon pa kayo ko. I can go anywhere. I can go everywhere, anytime. Muna kasagaran ang mindset sa tanan nga mga kabatanunan or even sa tanan nga mga katawhan karon. And kasagaran nga mindset mao pagid ni mas maayo na nga dato ta nga mamatay kaysa magpabili na lang gyud ang pobre. That is also the mindset, no? Ako, nindot gyud nga madato, pero kung dili gyud itugod sa Ginoo nga madato, anong pugson man ginato ang Ginoo, no? Naaman siya ang kabubuton, pero ang Biblia nagtudlo man nga dili man siya usa ka Dios nga i-withhold ba, idalo niya ang mga butang nga makapahatag sa ato og dako nga kalipay, no? As long as we pleased Him, as long as we live in the accordance of His will, He will do something for us. Mo bitaw na ang atong gitun-an gahapon. It talks about priority and obedience tungod kay naay blessing sa priority and at the same time sa imuhang obedience to the Lord. No, sayang lang gyud kay wala nato nahuman tungod sa tong internet connection. Napagidon ta to yung mga angayan nato nga makatunan kagahapon, pero of course, we need to proceed another topic. Muni siya. Dapat imuha gyud nga masabtan, kapatid, kaibigan na nakikinig ngayon. Dapat mas maintindihan mo talaga ang halaga sa mga natitira mong oras dito sa mundo. It is just a kanang usa ka grabe ka na bitang lisod patuuhan ba? Man, Pastor Abel Di Matulak. I knew him ever since kana ako sa seminary. He was our speaker. He was once our lecturer. Mayon ko dako na pug-agi kay missionary pastor siya from ang iyang direct na sending church is from abroad. No, mingon ko nga dako na gyud kayo na spend si Pastor Abel. At the age of I think 55 siguro yang edad or mag 56. Grabe no? Igo lang nakahuman og simba, nakawali, paghuman sa ilahang lunch, unexpectedly namatay. Why? Because that is His appointed time, no? That is His appointed time. Ang nakanindot lang kay ang iyahan lawas madugta man diri sa yuta pero ayang kalagog espiritu perti na rong duyan-duyan dito sa kamot sa Ginoo. Perti na ron niyang lipaya dito sa Ginoo, no? And mao ni siya ang butang nga pasalamatan nimo kung naa kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Kay mo pauli man gyud ka kung asa kagikan. Kung ang Ginoo mo'y nagbuhat nimo, therefore kung ina kay tinuod nga relasyon diha niya, mo pauli gyud ka diha niya. Kay siya man imong father. Pero kung ikaw usa ka tawo nga walay tinuod nga relasyon sa Ginoo, human mamatay imong physical nga lawas diri sa kalibutan, aw di man ka anak sa Ginoo. So nganong mo pauli man ka sa imong magbubuhat? Adto gyud ka mo pauli sa imong amahan which is the devil. Ingon pa ang John chapter 8 verse 44. Muna nga samtang buhi pa ka. Dapat mo talagang pagbibigyan ng halaga ang mga natitirang oras sa buhay mo. Okay? Now, natay duha ka pangutana, no, nga ato ang tubagon. Pero before nato ni tubagon ang atong duha ka pangutana, ako sa ning
recognize si Ma'am Emma Alombro Coizon. Ma'am Emma, thank you for tuning in this morning and maraming salamat po ma'am kasi nakasama ka namin. Welcome po sa A Journey with God Online Ministry. And it is not just a ministry where you can see preaching, no, messages. It is what we called ma'am a Journey with God family. Kasi dito po ay tayong tayo lang po ang nagtutulungan, no? Sa kagibitan, sa mga problema, tayo po ang nagdadalanginan, no? Nagdadasal. Kaya meron kaming mga prayer warriors to pray for all the prayer requests sa ating mga kapatid at kaibigan. So thank you ma'am. This is the first time watching your daily devotion, Pastor, from Mahayag, Zamboanga. Okay? All the way from Mahayag, Zamboanga, Ma'am Emma Alombro Coizon, welcome po sa ating online daily devotional. Kay Ma'am Linda Manuel, kay Ma'am Nars Doloso, good morning diha kanimo ma'am, all the way from Thailand. Kay Ma'am Lydia Pasio, kay Ma'am Marian Sipan, good morning diha kaninyong tanan. Okay, padayon ta sa ato ang pagtuon. Adunay mga pangutana, duha ka pangutana nga atong tubagon karong buntaga. Okay, number 1, where can you see the value of your time? Asa nimo nakita? No? Or giunsa nimo hatag, no? O kana bitawng pagtagad, no? Ang imuhang oras. Asa ka naghatag og bili sa imuhang oras karon? Kasagaran, no, mga tao, based ako ang observation na kasagaran tao karon nakita nila ang bili silang oras, silang trabaho. No? Kaya kung wala kay trabaho, wala man kay kaunon. So realidad, no? And kung magtinapulan po ka, may magipamunit ang kwarta o gipanghatag, kinahanglan nga mubuhat yun ka. Alright? Pero, sa ko nang gikaingon, no, ang atong trabaho, it is our normal, nahimo siya na kanabitang rotation sa atong kinabuhi. Partner siya sa atong kinabuhi ba? So of course, mo spend yung kag time, pero lahi itong gitagaan yun nimo og value. No? Point tag value, bililhon kay ba ang matagutlo nga imuhang na-spend para dinha. And isa na dinha no ang gihatagan og bili sa tao karon aside siyang work, kining pamilya. No, valuable para ako, valuable sa akong pamilya eh. Muna ang bisan lagi mi sa akong papa, isa gid sa ako ang ginapaningkamutan nga even once a week or twice a week makatawag ko sa iya, no? Or sa akong mama makachat, sa akong mga igsuon. Nganawan valuable, at least man lang while we are still alive, we can spend more time, no? Sa ilaha, makahatag-tag communication sa ilaha. No? Good morning kay Ma'am Lydia Alquizar. Nguna na ang value na to sa ato ang oras. Or kasagaran nga mga tao karon, no, nakita nila ang value sa ilahang oras diya silang business, no. Uban grabe, pwede na kung mahimo pa lang dili matulog just to kana bitawng develop her or his business buhaton gyud, no. And of course, ang uban pod nakita nila ang value sa ilahang time sa ilahang mga partner ilabi na sa mag-uyab, no. Kay ang uban dabaya na yung mga balak no, sa mga lalaki nato dinaa. No, ako lalaki man po ko pero dili ko balak nun nga lalaki. Uban nga mga lalaki maingon nga kana bitawng tamis kaayo ang ako ang bation, no, sa panahon nga kanang manag-uban ang atong duha ka kasing-kasing mga ingon ana nga mga balak sa mga lalaki. Why? Because most of the people, of course, no, naapod nila nakita ang value sa ilahang oras di asa kanang ilahang relasyon, sa ilahang panagkuyog. Mabitaw na nga di gid ko makalimot aning kinaraan nga sayings. Bahalag saging basta loving, no? Sa Bisaya nga sinultihan. Okay ra daw saging-saging basta loving. Pero pag mag-away, dagko pug kayo og hagtok sa ulo kay kini mo pong saging na hilaw, di man tong saging na hinog, no? Maghinapakay og saging, no? Kaya nga naman, bahalag saging basta labing, pero mag-away lagi, delikado. So, muna, kasagaran sa tao karon nakita nila ang value sa time sa ilahang personal nga mga perspective. But the Bible taught us nga dapat hatagan nimo og value ang imong kinabuhi samtang naginhawa pa ka. Dapat dira nga bahin makita nimo ang value sa imong oras. Abi ninyo, I asked one of my friend, unsay pilay value sa imong oras? Ngun siya, of course, dugay naman ko sa ako ang career.
Ang value sa akong oras is $20 per hour. Oh. Usa man siya ka kuan, usa man siya ka freelancer. $20 per hour. Unya akong trabaho ana mag-manage og social media account. Akong trabaho ana sometimes mag-manage sa website sa akong client. And muna siya akong trabaho, rotation, $20 per hour. Mahala uy. Naku mahala no, dako agud day nimo sweldo. Asya, well, of course, easy money, ana ba? Ang ako ang nakita sa iyahang testimony is just nakita niya ang value sa iyahang time sa amount sa kwarta. No. Pero sultihan ti ka, naminaw ka ni karon dapat nimo mahibalan nga ang Ginoo nagtudlo ka nato nga hatagan natog value ang oras sa tong kinabuhi nga nabilin. Because it is not all about how long do you live and how long you enjoy the things in this world. It is not all about that. It is all about how well do you live. Giun sa nimo paghatag og bili imong ang mga natitirang oras sa buhay mo. Paano mo pinapahalagahan ang mga mahal mo sa buhay? Lalong-lalo na higit sa lahat, paano mo pinapahalagan ang Diyos? Kasi when we say God, it is all about Him. Pleasing Him, glorifying Him, worshiping Him. It is all about Him. Muna nga, sa tanan nga mga Kristohanon, sa tanan nga mga anak sa Ginoo na gyud, no? Sa tanan nga aduna tinuod nga relationship sa atong buhi nga Dios. Giunsa nimo paghatag og value imong time karon? Basin baya nga inog ka Domingo ra ta mahimo nga Christian. We already have our long run sa atong pagka-Kristohanon, yet ang ato ang pagka-Christian kutob lang sa Sunday. No? Niukab lang ta sa tong Bible tungod kay Sunday. How about these weekdays? These weekdays, no? Giunsa nato paggamit atong time. Okay? Basin ingon ana atong practice, and you need to wake up because God has something na gusto nimo buhaton. Okay? You are also commanded to reach out your loved ones. You are also responsible to reach out your family, labi na to imong partner nga wala pay tinuod nga relasyon diya sa Ginoo, alangan og suluhon nimo ang salvation nimong nadawat. So dapat tagaan nimo nag-value. Why? Because every tinkling of the clock is valuable. Di gyud ko makalimot. Kining usa ka awit sa Kristohanon nga pagpakabana. Ingon pa didto ang matagpitik sa orasan adunay tao sa kinabuhi na kabsan. And it is real. Nganuman mas daghan, no, sultihan ti ka, daghan man ang natawo every second sa tibok kalibutan, daghan pud ang nangamatay. Pero mas daghan lang gid ang natawo. Pero the fact is, mao ni matagpitik sa orasan naagi tao nga sa kinabuhi nakabsan. Okay? Karon kay kining naamay tao nga nakabsan sa ilahang kinabuhi matagpitik sa orasan, how sure you are nga dili ka mahimo nga kabahin ana? How sure you are nga imong inahan or imong amahan dili part ni ana? Kaysa tinuod lang walay exemption, dili ka exempted sa tinkling of the clock. Dili ka exempted din ha. Posible nga nindot kay tong kinabuhi karon, naga-gym ta, naga-exercise ta, naga-diet ta, or nindot ang dagan sa tong health pero wala ka kabalo. Kung hangtod kanus ataman ang imuhang existence. Ang Ginoo ra gid ang nakabalo niya na. And ang point na ko, giunsa nimo paghatag og value ang remaining na time nga nabuhi pa ka. Kung ikaw usa ka Kristohanon, imuha lang ba nga gipakita ang imong nahibilin nga panahon just to enjoy yourself during weekdays adto diri laag didto, and you are not considering your loved ones? Ikaw sure ka nga malangit, but you are not considering your loved ones nga malangit ba pud sila? Human nga mamatay sila. Sultihan di ka, how can they hear if there is nobody who is going to tell them the story? To tell them the story of Jesus Christ died on the cross 2,000 years ago. Lisod kaayo, kabantay mo nakakita. Paningkamutan ako nga ma-play sa ato ang live sa devotional. Ugma, padayonon na to ni og tuon, no? Of course, ang atong tun-an karon is kanilang mang isa ka point, no? Asa nimo nakita ang imuhang time, ang value sa imuhang time. Ugma,
tagaan ti ka og magpakita ko sa inyo og usa ka video presentation aron imuhang masabtan pagmaayo kung unsa ang bilis sa imuhang time and unsa unya ang consequence kung wala kay pagpakabana sa tao sa imuhang palibot. Sultihan ti ka naagibili ang imuhang kinabuhi. Nganong nabuhi pa ka? Out of the million people nga nangamatay sa COVID, wala ba ka nakapangutan na, Lord? Buhi pa ko hangtod karon. Have you ever asked yourself, unsa kaha ang imuhang purpose ako, Lord, nganong buhi pa ko hangtod karon? Sultihan ti ka sa tanan nga buhi pa, God want you to perform your purpose. And your purpose, if you are already a Christian, your purpose is what? To duplicate your Christianity. To become a source of the light. Source of the light ni Ginoong Hesukristo. To become the salt sa mga tao nga wala pa'y tinuod nga relasyon diya sa Ginoo. That is the purpose nganong buhi pa ka. Bitaw nga ang hymn song nag-remind sa tuwa nga kining I love to tell the story. And isa diyan na ningon pa nga, this is my story, this is my song. Let the people know your story. How God converted you. How God saved you from your sinful life. How God rescued you from your critical situation. See? Muna nga, dapat imong masabtan, Christian, dapat masabtan imo asa gid dapita naka-focus, asa gid dapita nakita nimo ang value sa imong oras nga nabilin. Yung pa ni Ma'am Nars, Pastor, what are the factors we have to consider to ensure that we value our time according to His righteousness? Okay. Tubagon sa nako ni kay Ma'am Nars ha. Importante man ni siya. Okay, kinahanglan nato i-consider para ma-ensure nato nga atong gitagan og value ang ato ang nabilin nga oras according sa righteousness sa Ginoo. Isa na din ang atong pagpangalagad. Dapat mosulod og mga lagad gyud ta sa usa ka church nga nagtudlo sa kamatuoran. Kay kung nagsimba og nangalagad pud ta sa usa ka church nga wala nagtudlo sa kamatuoran, we are wasting our remaining time. Sultihan di ka ang church, no, para masabtan nimo kinsa tong church nga nagsulti sa kamatuoran. Ang church nga nagsulti sa kamatuoran, walay lain nga gisulti kundi ang mga pulong gikan ra gyud sa Biblia. Kay kung ang church nagtudlo og lain nga pagtulunan nga wala gikan sa Biblia, usa na ka church nga wala nagtudlo sa kamatuoran, because the truth is in the Bible. No? The truth is in the Bible. Ingon pa dito, the Bible is the mind of God, no? Subot pasabot na mo ni siya ang breath sa Ginoo. Ingon pa ang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ingon pa dito, all scripture is given by inspiration, no? And it is profitable to what? To correct, to rebuke, and to instruct, that the man of God may be truly furnished unto all good works. Subot pasabot na dinhi ang truth. Ay pastor, mabasa na lang day ko og Biblia, pastor, para nganong kinahanglan pa man ako magpamembro sa relihiyon nga naa man day ang kamatuoran sa Bible. And how can you understand the Bible if there is nobody who is willing to help you, who is trying to help you understand the Bible? Ngano man dili basta-basta nga ang Biblia basahon lang nimo in a literal way. Tungod kay daghan kaayo og mga passages, phrases sa Bible nga dili nimo siya pwede sabton in a literal way. You need someone nga gigamit sa Ginoo para motabang sa imong pagpasabot unsa ang buot itudlo sa Ginoo sa panahon nga nagbasa ka sa imong Bible. Okay? And it is very important to have a what? A religion nga didto ka mo grow spiritually. Okay, didto ka. I'm not saying na kana bitawng duol ka dinod magpamember jud ka sa kining amo ang relihiyon, no? Wala ko nagsulti ni ana tungod kay di man ka maluwas sa relihiyon. Ang makaluwas sa imuha mang personal nga decision to accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior. So of course you need to what? You need to find a right religion ug kana siya nga iglesia usagi niya siya katinuod nga iglesia, pangitaagid na. Kay kung kamatuoran ang imuhang gipangita, of course, kinahanglan nga pangitaon usab nimo ang tinuod nga church. Nga didto ka mo grow spiritually ug didto ka tudluan sa tanan nga kamatuoran base sa iyang mga pulong. Dapat isa na siya nga i-consider ang atong pagpangalagad, ma'am. And of course, sa atong pagpangalagad, kinahanglan nga we need to find a church nga nagtudlo og sakto. Okay?
Kay daghan man mga churches usab karon nga wala nagtudlo og sakto kan abitawng they're just preaching tungod kay ang ilahang gitudlo based lang pod nga mo inline silang religion, murag ang truth ba ilahang murag bitaw ang Bible ginapa-inline nila based sa ilang religion. Instead nga ang kamaturan mao ni nga ang ato ang religion i-inline nato sa Bible, no? Kung unsa ang gisulti sa Bible diha ta mo kuha og truth, diha ta mo kuha og source, no? Ang uban para lang gyud kana bitawng makaingon nga ang tao nga sakto ilang gitudlo, so ilahang gipa-inline ba ang Bible ilang gipa-inline sa ilahang pagtulunan, sa ilahang belief. But that is wrong. Dapat kita gyud ang mo inline, kita gyud ang mo align diha sa gitudlo sa Ginoo pinaagi sa Bible. No, pinaagi siya mga pulong. Mo na nga kinahanglan i-consider nato na siya nga factors, Ma'am Nars. Ikaduha ang ato ang pagkinabuhi. No, kaya nga ang pagpangalagat it is righteousness before God. Ikaduha tong pagkinabuhi. Ngano man di man pwede nga magsige tag pangalagad unya sa lawayon atong kinabuhi, no? Magsige tag ingon nga anak ko sa Ginoo unya makita ka perminti sa bungan. Anak ko sa Ginoo unya perminti ka makita sa sugalan. Anak ka sa Ginoo unya perminti ka makita sa diskuhan sa imnanan. How can other people know that you are really the son of God? Nga nahimo na kaniya nga gitransform, nahimo na kaniya nga anak, no? Mayon ka nga anak na gyud ko sa Ginoo, makita ka kada Domingo unya silently nag-adto ka sa online sabong gatan-aw ka or nagapatad pag yung dito How can you say mo bitaw na nga dapat i-consider nato nga ang righteousness sa Ginoo makita pud sa ato ang kana bitawng kinabuhi. How we live accordingly sa righteousness sa Ginoo. Pastor, kung magkinabuhi ta according sa righteousness sa Ginoo, di na gid ta makasala. No. Makasala ta. No, tungod kay dili man ta perfect. Pero ang kamaturan mao ni nga we are doing our very best nga ang righteousness ni Christ makita sa tuang kinabuhi, no? Nga mahimutang suga og asin ngadto sa tawo nga wala pay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Okay? Muna siya ang atong i-consider ang atong pagkinabuhi. Okay, isa na po din ang atong sinultihan. Okay, aside sa pagkinabuhi atong sinultihan. Mao ni siya ma'am ang sa 2 Timothy chapter 4 verse 12 diha nimo masabtan pag maayo ma'am ang isa, no? Ang mga factors nga makaingon ta nga we are giving the value of our time according sa righteousness sa Ginoo. Ingon pa ni Paul ngadto kang Timothy, let no man despise the youth, but be thou an example in words, in action, no? Ingon pa din sa the way ka the way ka magkinabuhi, the way ka manuot, you must be an example to them. Because being an example, doing that particular things nga gisulti ni Paul ngadto kang Timothy is righteousness at tubangan sa Ginoo. Una nga sa sinultihan dapat mahimo ta nga example. Wa man siguro Kristohanon nga dugay na mapangalagad noon niya every time nga kanang masakitan siya magsigig pamalikas, magsigi og kanang pasulti og kana bitang PASTI or kining ginatawag na tog YAWA. Wala man siguro Kristohanon no nga kanang every time nga makuratan mao na iyang expression, every time nga masakitan mao na iyang isulti. Wala man siguro ingon ana nga tinuod yun nga anak sa Ginoo hangtod karon, no? Kung naaman aw dapat hinahinayon nato nag-usab siguro pud oy. No, kay wala di ba na ikalipay sa Ginoo? That is your what? Words. And dapat diha ka dapat makita sa imuhang sinultian, no, nga anak tinud anay niyo kang anak sa Ginoo. That is living according to His righteousness. And aside from that, ang imuhang sinuotan. I'm not saying na sa imuhang sinuotan kanang mahimo ka nga kana bitawng vintage gyud kay nga pagkataon knowing nga naa ka diri sa millennial nga time, no. Ang gingon lang din sa Biblia when it comes of sinuotan is modesty. Nga dili ka mahimong kapandulan. Muna nga kung nagsuot ka o kanang kung hilig ka magbikini-bikini every time nga maligo ka, unya kapandulan di ay ka sa imuhang igsuon sa pagpangalagad, or even ang imuhang mga friend dili na mutuon nimo kay bikini sila, bikini pod ka, how can they identify that you are already a Christian or anak sa Ginoo? Unya parehas mo og kanang kuan, parehas mo og kanang pamaagi or sinuotan. How can they see that you are different from them? Diba? So diha pa lang dapat ato ay consider nga mahimo ta nga good example dinhaa, no, makita ang righteousness sa Ginoo sa ato dinhaa. Or sa tuang daw every time nga mulahag ta, every time nga manimba ta, no,
kana bitang sa unang panahon di ko makalimutan ni one of the seminarian or the interim pastor when I was in Bethsaida, yung paniya sa una ko nung panahon ang mga kababayan akong ikuan ha gamiton ang term nga kababayan. Sa unang panahon yung paniya ang mga babae magsuot og below the knee, no? Kay syempre grabe kayo ka modesty ang mga babae sa during sa old times, no? Ang gani uban baluton pag nila ilahang nawong. Tungod kay mo man ang manners and customs. Wala gid dapat nga makakita. Kung naamay makakita sa imuhang panagway, dapat ang kadto na gyud ang imuhang bana. Ang kadto na yung lalaki ng imong pakaslan. Siya gyud dapat ang mutanggal sa tabon sa imong naong. Muna ang manners and customs, which is gitudlo na siya sa Ginoo. And sa after sa Old Testament time, same, no? Just sa New Testament time, no? Taas gyapon, no? Grabe ang mga babae dito. Pero nagsugod na ang kanang mga sinuotan nga kanang sobraan. Karon sa atong modern nga time, no, sa una below the knee, mga pag-abot sa mga pag-enter na sa mga 2000, year 2000, na ang kining sinuotan nga below kining on the knee. Sa una below the knee, no, pag-enter sa 2000 on the knee. Kabalo ba mo pag-abot karon sa 2021, unsa nay tawag? Below the knee sa 2000, before nag 2000, no, during sa 18th century, no, below the knee. Karon pag-abot sa 2000 on the knee, no, level na sa imuhang tuhod. Karon unsa naman? Wa na ni. Ano man kasagaran karon nagasuot sahay kana bitawng because of fashion, instead nga ang igsuon sa pagpangalagad, no, kana bitong maka-focus sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pero naa maging makita ang mata, so makapanghimantay, so masawayan, no? Unya kinsa man ang hinungdan nga nung nakasala imong igsuon, tungod ra pud nimo kay wala man makita sa imuhang usa ka ehemplo nga pag padayag sa righteousness sa Ginoo. I'm sorry ha kung naamay maigo sa inyo. I hope nga dili mo ma-offend or masuko sa kuha, because I am kana bitawng I tell you boldly about sa gipangutanan ni Ma'am Nars ha. But what I am just trying to say is the truth, nothing but the truth. Alright? Mo magina ang standard sa Ginoo, di magita pwede mo follow sa tong standard. Mo magina ang standard sa Ginoo sa righteousness. Nga mahimo gid tang good example to other people. Okay? Sa atong sinultihan, sa atong pagkinabuhi, sa atong action mo na siya sa atong pagkinabuhi, sa atong binistihan or sa daway ta manamit, no? Muna siya ang right, i-consider nato nga mga factors nga magkinabuhi ta ug mahatagan nato og value ang nahibili nato nga oras, no, sa diha sa pagkinabuhi sa according sa righteousness sa Ginoo. Mao man ang makapahimaya diha niya. Okay? And of course, ang imuhang tamis kay nga pag-maintain ba sa imuhang spontaneous na relationship, strong relationship with the Lord. Consider po nimo na nga factors. Tungod kay mao gina ang makapalipay, no, accordingly sa righteousness sa Ginoo. I hope Ma'am Nars nga natubag imong pangutana mo na siya ang mga factors nga ako ang ma-share, no, matubag sa imong question karong buntaga Ma'am Nars ha. So, mo na siya, no? Ato ang ipadayon. Where can you see the value of your time? Unta dili nimo makita ang value sa imong oras na kana bitawng naka-focus lang sa trabaho, sa negosyo, sa imong relationship or sa imong family. Tan-awa gyud ang pikas dimension sa imong kinabuhi. Dapat makita nimo ang value sa imong nahibilin nga kinabuhi, sa imong nahibilin nga oras. Dapat makita nimo ang value niini diha sa imong spirituhanon nga bahin. Let me ask you, sa imong long run being a Christian, imo bang gihatagan og pagtagad ang imong close friend nga unta one day makadawat siya ni Jesus Christ as Lord and personal Savior? Kana, that is one of your task, no? Nga makita nimo ang value sa imuhang time nga nabilin. Kay kung ikaw Kristohanon unya, let's say for example, sa imuhang gitrabahoan, ikaw lang gid ang tinuod nga anak sa Ginoo. Considering nga ikaw lang anak sa Ginoo, buhi pa ka. Karon kung wala kay gisulti sa ilahang nga tinuod, wala nimo gi-share sa ilahang salvation, or wala nimo gi-share ang mga online ministries nga nagtudlo sa kamatuoran about the salvation, kinsa may laing mosulti sa ilaha kung mamatay ka? Kay kung wala laing mosulti sa ilaha, mamatay ka unya on the next day or on the next month namatay pud sila.
Mabot ba gyud ang panahon? Ang Ezekiel chapter 3 verse 18 ingon gyud nga ang dugo sa mga tao nga dautan nga wala nimo gihatagan og warning, no? Samtang buhi pa sila wa nimo gi-share ang salvation sa ilaha. Ang ilahang mga dugo paninglon gyud ba sa imong mga kamot. So di ba ako sa tinuod lang ha, when I was in high school, daghanag mga friends nako ang nangamatay. Pero that time dili pa ko seryoso gyud, no? Murag half sa akong life kay syempre batan-on pa man ta. And karon nako nakita gid pagmayo ang value. Masuko man mo sa kuha, masuko man sila sa kuha, no, I don't care. Wala na ko'y pakialam sa inyong bation sa kuha. Basta kay for me, I love to tell the story. I love to tell you the truth, nothing but the truth, especially sa kaluwasan. If you will laugh at me, if you will mock me because I tell you the salvation, the truth about salvation, mas palabihon ako og mas pakatamison nako nga bugal-bugalan ko sa mga tao tungod kay nagsulti ko sa tinuod nga mensahe sa kaluwasan kaysa ako ang i-compromise ang ako ang image as a Christian ngadto sa mga kalibutanon nga buhat. Mas pakamayohon pa nako nga makita sa kong kinabuhi si Jesus Christ uban sa mga pagbugal-bugal, uban sa mga pagbiay-biay kaysa nindot akong kinabuhi nangalagad ko sa Ginoo nga wa lang man ko'y gihimo sa mga tao sa akong palibot. Dapat makita nimo ang value sa imong time diha nga aspect. And tomorrow, masabtan nimo pagmayo unsa gid di ay katamis ang time nga nahibilin. Nganong hangtod karon buhi pa ka? Masabtan nimo pagmayo unsa gyud ang angayan nimo nga mabuhat para sa Ginoo. Unsa gyud ang pwede nimo mabuhat para sa imong close friends. Unsa ang pwede nimo mabuhat sa imong family, sa imong unsaved loved ones. No? Lisod man kayo nga magsige tag pray sa ilaha sa inyong unsaved loved ones. Unya wala tay gihimo para nila. Gali usahay maulaw pa ta mo share sa ato ang live devotional sa paglaom say maulaw pa ta because for us basin baya og masuko sila or katawan ta nila, no? Or basin baya kanang insultohon ta. I don't know kung naamay ingon ana nga kinaiya karon pero kung naaman dapat ma-overcome gid na. And of course before I end this message, kauman tong usa ka tawo nga naminaw karon nga wala pa gyud tinuod nga relationship sa Ginoo. Kung wala pa kay tinuod nga relationship sa Ginoo unta, kung naminaw man kanini karon, hatagi gyud og pagtagad ang nahibili nimo nga kinabuhi. Samtang dili pa ulay ang tanan. Sultihan ti ka, death is like a thief in the night. Wa ka kabalo kanus aka pwede kawatan. Ingon na pud ang kamatayon, wa ka kabalo kanus amo abot. Wa ka kabalo kanus siya pwede mo strike sa imong kinabuhi. Because we never knew the appointed time of our death. Kaya ang ato ang death appointment man nato ni sa Ginoo. Wa kita kabalo kanus Muna nga samtang buhi pa ta, dapat mahatagan yun nato nigbili. Samtang dili pa ulay ang tanan higalaw gigson kung naminaw kanini. Kung wala pa kay tinuod nga relasyon sa Ginoo, mo lang gid na ang timan. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ingon pa ang Romans chapter 5 verse 8, but God commendeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ang Romans chapter 6 verse 23 ingon pa dito, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. So meaning to say, the Word of God reminds us nga samtang buhi pa ta mabalik ang atong tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Kung wala pa man ka nakabaton sa tinuod nga kaluwasan, simple lang. Ayaw pangita ang kaluwasan sa maayong buhat nga magbuhat kag maayo para maluwas ka, walay kaluwasan din naa. Because according to Isaiah chapter 64 verse 6, all of our good works is just like a filthy rags atubangan sa Ginoo. Muna nga ayaw pagsalig sa imong good works para malangit ka. That is not the way of salvation. Ang tinuod nga pamaagi sa kaluwasan nga gitudlo sa Biblia mao ni nga kung dawato nimo si Christ as your Lord and personal Savior, pinaagi sa imong pagtuo, makabaton kag kaluwasan. Romans chapter 10 verse 9 hangtod sa 10, kung isugid nato atong mga sala diha sa Ginoo, pinaagi sa atong mga baba, atong hinulsulan ng atong mga sala. Kung dawato nato si Christ as our Lord and personal Savior, makabaton ta og kaluwasan. Ang 2 Corinthians chapter 6 verse 2 nag-ingon, this is the appointed time nga gitudlo sa Ginoo. Mao ni ang adlaw sa kaluwasan. Tulo kapi ang imong himuon. Number 1,
kinahanglan naa kay paghinulsol. Kaduha na kay pagsalig. Katulo na kay pagdawat. Dawaton nimo si Christ as your Lord and personal Savior. Number 1, hinulsolan nimo mga sala. Kaduha, saligan nimo ang gibuhat ni Christ dito sa cross sa Kalbaryo. Nga gipakamatyan kaniya, gibayaran niya imuhang mga sala. And number 3, dapat nagyud kay pagdawat. Dawaton niya sa imong tibok nga kasing-kasing sa tibok nimong kinabuhi. Isip imuhang Dios og personal nga manluluwas. Invite nimo siya. Himuan ni nga prayer, himuan ni nga personal prayer. Kung ikaw tong usa ka tawo nga wala pay tinuod nga relasyon diya sa Ginoo nga naminaw karon, himuan ning isa ka prayer as your own. Pwede nimo ni siya sundon, ipiyong imong mata. Inang Ginoo, Lord, usa ko ka tawo nga makasasala. Usa ko ka tawo nga daotan naglunang sa tanang lapok sa kasalanan. And here am I, Lord, ako nadungog ang imong mga mensahe. Talks about time. Lord, salamat nga napaday kahigayunan sa akong kabag-uhan, napaday kahigayunan nga mausab andagan sa akong kinabuhi. Ning orasa akong gipaubos akong kaugalingon, akong giilang nga usa ko ka makasasala. O gani ako, Lord, andam nga hinulsolan nako ang tanan nako mga sala ug saligan nako ang gihimo ni Jesus Christ dito sa cross para sa akong kaluwasan. Ug sa tibok na kong kasing-kasing, ako siyang dawaton, isip ako ang Ginoo og personal nga manluluwas. Pasaylo ako, Lord, sa kong mga sala gikan karon og hangtod sa umaabot. Mahimo ko nga matinud-anon nga magapangalaga diya kanimo in Jesus name. Amen. That is a very simplest way sa pag-surrender sa Ginoo. That is a prayer of surrendering. That is a prayer, a sinner's prayer. And if you do that with all your heart, genuinely, madawat gid nimo ang tidod nga kaluwasan. Take note, it is not from your good works ang salvation. It is not from the religion. It is your personal relationship with the Lord. Muna siyang kaluwasan. I hope and I pray nga masubaybayan nato ang part 2 nini nga to ang pagtuon ug ugma nimo masabtan pagmayo. Unsa di ay kadako ang gi-require, unsa di kadako ang part nimo nga ngayan buhaton para sa Ginoo. Kung ikaw tong usa ka Kristohanon o kung ikaw tong usa ka dili pa Kristohanon, diha nimo mabantayan nga ang kinabuhi nimo diri sa kalibutan diriyot gamay ra gyud kaayo. Ug kay gamay ra man kaayo, of course, kinahanglan nga mohimo kag desisyon. I hope and I pray nga nining buntagan natay mga nakatunan, tay mga spirituhanon nga enlightenment and encouragement nga pwede mo palambo sa atuang matag usa ka kinabuhi. Dalahi ko ng Dios, padayon na nato niog mga atong pagtuon. Time check 6:60 na manggod, no. So before nato ni end ang atuang pagtuon, no. Of course, ato asa nga i-recognize ang ato ang closing song, and while we are listening to our closing song, please isulat diha ang imuhang prayer request, no. Kung na kay ipa-pray nga unsaved loved ones, name it. Isulat na din ha, tungod kay ato na siyang hatagan og pagtagad, no. I-name gyud ang imuhang unsaved loved ones nga gusto nimo nga makabaton og kaluwasan. Unya kung na kay testimony, pwede po nimo i-type imong testimony for you to become encouragement to sab, no, sa ubang tao. Ug kung naa kay mga pagpasalamat, pwede nimo na siya ihatag diha sa Ginoo. So stay on the line, and while you are doing that, let us hear our theme song, no. Ang theme song nining mao nga ministry entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma.
malipay ko. Alright, galaw gigsoon mo kadto ang mensahe sa awit and so clear, no? Siya nga atong kusog og siya nga ato ang kalig-on. So, ato ta sa pag basa og mga prayer request karong buntaga, mga testimony, no? Atong basahon kini. So, una kay Ma'am Lydia, no, sa atong Facebook live, later basahon nato sa atong YouTube live, no? Kay Ma'am Lydia Sumatra Alquizar, pray request sa family Alquizar sa mga in-laws kasi my father-in-law kahapon nasa kamay na ni Lord after sa pag-pray ko kasi hangyo jud sila na ipag-pray kasi nahihirapan na si Papa kaya I pray for him. Amen, amen, no? And next is kay Sister Rose Abuna. Yung pa niya din amen, daghang kaayong salamat sa mga minsay sa pulong sa Ginoo nga among napamalandungan karong buntaga, dugang encouragement sa matago sa kanamo nga maminaw karon. Naminaw karon may prayer request Pastor, good health always, protection atong tanan sa daily needs. Salamat sa kanunayng pagampo Pastor. God bless you more and to a journey with God. And next is dako kayo akong pasalamat sa Ginoo ug tanang prayer warriors negative ang results swab test sa Damo family. Praise the Lord. Thank you kayo Ma'am Jo sa imong testimony. Salamat sa Ginoo no naagid siya ginabuhat sa tong mga prayer sa tong mga prayer request. Kay Dr. Charlie Dayon, good morning dia kanimo Dr. Charlie. Kay Ma'am Lydia Lydia Alquizar. Nung unang panahon daw, pag may babae na magsuot ng spaghetti yan, malalaman na kung saan siya nag-work. Sa beer house daw yun nag-work. Pero ngayon, sunod sa fashion. Pero salamat sa mga reminder, Pastor. Totoo, kaya hindi talaga pwedeng hindi talaga pwedeng parang maluwag yung pagtuturo natin sa when it comes of kanang personality lalo na sa ating mga pananamit. Kasi kinakailangan talaga mag-follow tayo sa standard. Kung mayroon mang ibang mga pastor or mga preacher na okay lang total naman ta sa kanang ingon ani nga lugar, ingon ani ana. So kung ingon ana sa ilaha, pero for me I still cling to the truth gyud, no? Kinahanglan gyud ko nga mobarog din na kung ang uban mo kuan mo kanang say okay lang, no? Dili extremist. Ako dili man ko extremist. Dili ko extremist. Ang uban man god extreme daw kayo ang uban nga mga pastors, pero ako dili ko extremist. What I am just trying to say is the truth. Kung maminaw ka, maayo. Kung dili, imuha man ang kinabuhi. As long as gisultihan ti ka sa tinuod kung unsa ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, no? Tungod kay naman tay mga kapakyasan na kay dark side na ako'y dark side. Kung unsa akong dark side, I am struggling with it. I strive to become a good, better person. Better version sa ako ang pagkaako. And ikaw kung naningkamot pug ka, so of course na kay dapat usbon. Kay ako sa akong dark side na po ko'y dapat usbon. Ana ba, wala tay judgay. Ato alang kung naa kay matambag, mutambag ka. Kung na ako'y matambag, mutambag ko. According sa pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo sa tuwa. Ana lang ha. Muna nga kung naay ma-offend, pasensya kayo. Basta kay kana siya, mo na siyang gisulti sa Biblia. Kay Ma'am Jocelyn Dagang, salamat sa mensahe karong buntaga Pastorans. Pastor, may prayer request for complete healing sa mother ni Angelina Bores. Nga si Manang Valeria Bores na stroke man good iyang mama last year. As of now, dako man daw ang improvement pero not totally okay kaya bedridden ragihapon siya. Salamat Pastor Rans ug sa tanang mga prayer warriors. Okay, prayer warriors, I request everyone na atong i-pray si Ma'am Valeria Bores sa iyang kompleto nga kaayuhan. Kabalo ko na ibuhaton ng Ginoo nini. Tabangan nato siya og pray. Kay Sister Juji Buwalan, anyway, thank you Ma'am Jo ha sa imong prayer request. Kay Sister Juji Buwalan, praise the Lord, dalaygon ang Ginoo nining takna sa kabuntagon. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Please pray sa akong recovery na anak ko sa balay, si Roland na ligunon sa Ginoo kay discourage siya sa pagpangalagad. Please pray pod sa akong mga igsoon na always matinabangon kung unsa may mga problema moabot. Praying na magpadayon ni nga buluhaton kay makagaan sa dugan. Praise the Lord, no? Thank you kayo Sister Juji ha. Atong i-pray si Brad Roland nga sindihan sa Ginoo pagbalik ang kadasig niya sa pagpangalagad. Masabtan no nga luyo sa tanang panghitabo adto
katuyuan ng Ginoo. Kay Ma'am Sening Bais, amen pastor, salamat kay naa ako sa tinuod nga pagtuo dili ko perpekto pero salamat na ning kamot jud ko nga mahimong iyang nga tinud-anay diha kaniya. Amen, amen. Praise the Lord. Thank you sa imong testimony Ma'am Sening Bais. And of course, kay Ma'am Jenny Kalim, good morning. Kay Ma'am Lydia Sumatra Alquizar, salamat sa mga reminders pastor. Tuo jud pastor, makita jud sa atong sinuotan kung ano sino tayo, mo reflect jud ang mga kilos at sa ating sinuotan kung ano sino tayo. Sabi ng papa ko, tayo mga Kristiyanon, tayo ang buhay na titik, buhi na litra na binabasa sa mga tao. Salamat pastor, tama jud pastor na sabihin jud ang katotohanan kasi paninglan man din tayo kung hindi natin sila mapagsabihan kung maniwala mabuti pag hindi problema na yan nila ang salita ng Diyos. Matalas pa sa espadang dalawang talim para sa pagbadlong sa atong mga pagkakamali. Salamat pastor sa mga paalala. Gracias sa Ginoo Ma'am Lydia. Okay, gracias sa Ginoo Ma'am Lydia no. Ato ang i-pray na kanunay ta mo barog diha sa kamatuoran. Nothing but the truth. Okay? Kay Brother Eric, salamat sa mga pulong sa Ginoo matag adlaw pastor. Pa-pray ko pastor good health natong tanan ug dili mo balik kalintura ni Erica. Thank you and God bless as always. Thank you kayo Brother Eric ha. Sa imong prayer request praying. Kay Ma'am Linda Manuel, amen. Salamat sa pulong karong mga kabuntagon makapadasig sa tanan. Prayer na ako akong anak si Rondi. Manuel wala pa na uli ang kalintura og ubo. Salamat sa padayon nga pag-ampo. God bless you always. Thank you kayo Ma'am Linda Manuel ha. Padayon ta nga mag-pray para ni ana. Og tuwa nang paningkamutan no nga kanunay no ma-include sa tuang prayer labi na ang imuhang son. And sa tanan no kay Ma'am Nars ato na ning nabasa gay na, kay Ma'am Emma ato na ning nabasa gay na, kay Sister Sheila yung padre ni Ma'am Eve good morning dai kay Ma'am Jocelyn dai ni kay Sister Sheila prayer request ako pastor nga mag-okay ang result sa akong check-up karong adlaw. Salamat pastor sa pagtabang og ampo. Okay Sister Sheila, keep safe sa pag-drive ha, and praying maaduna kay good result sa imuhang check-up karon no ang Ginoo magapanalangin. And sa mga bag-o na to nga mga prayer nga basahonon kang Ma'am Lydia nabasa na nato ni Gayna. Ang atong basahon karon kay Brother Olimor Banak, salamat sa pulong sa Ginoo na among nakatunan prayer request nako pastor nga dili nako hangakon malipong good health o protection sa tibok na kong pamilya laban sa virus. Salamat pastor, God bless you and your family. Thank you Brother Olimor Banak no. Still padayon nato na iampo ang imuhang kahimtang ilabi na imong tibok nga panimalay ha. Kompleto nga kaayuhan. Kang Sister Juji, good morning. Good evening pastor, karon ra ko kamata hingpit ka usaban binji knowledge ug wisdom kay plan niya mo exam para nurse gyud siya sa Canada, financial needs, health, divine protection nila. Ako mga anak biyahe tag-adlaw ang ila application claim og case sa states makalarga na sila this year. Alright, praying for that Sister Juji. Thank you sa imong prayer request. Kay Sister Julie, putol-putol ang signal. Putol-putol akong signal. Thank you kayo. Pwede ka mag-replay ani unya Ma'am Jolie ha. And lastly kay Ma'am Nars Doloso, ako ani siyang basahon. Thanks for sharing sa pulong sa Ginoo pastor. Thanks sa prayer warriors for keep praying for us. Please and may God strength in her liver. Praying for everyone